Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, pit sa 22 na kini sa bulan sa Oktubre tuig 2024 o padayon kita sa ato ang mga buhaton ni ini kamudtuhon. Bino ato dayang timbayaon og may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang atong station manager usab dito sa Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman ug ang tanan gyud nato nga mga kaigsunan tong timbayaon og may mudto si Inday Pritchie umbak na mga kausap na partner din ha sa DYWC nga mauusap mauitig matud pa maniubra ini nga to ang programa din ha mismo sa ato ang istasyon ug ang ako usab ng IT no ang ako ang kanang information technologies no si Sister Camille Sormieda no ang tanan gyud nga mga nakatampo mga higala sa ato ang programa. Of course daghang kayong salamat of course sa ato mga technician on board. Nahala pa dayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ini kabuntuhon arita mga higala sa ato nga CBCP News balitang simbahan ni ini kabuntuhon. CBCP News Bishop Emeritus Arturo Bastes SVD kanhi obispo sa Surigao nibiya na ni ining kalibutana og napahimutang nasa sabakan sa Dios no gipatakda pa kung kanus hiya ilubong ang patayng lawas sa ato ang talahurong obispo nga kanhi obispo sa Diocese of Surigao. Balita manghigala gikan sa Batikan, Pope Francis ni kanonika o gabali og 14 ka mga bagong santos apil na ni ana ang usang ka madre o 11 ka mga martires didto sa Damascus o gatutulo usab laing usa ka Italiano nga pari ug lain usab nga madre nga nahimo usab nga magtutukod sa Congregation of Saint Zeta. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kabuntuhon ug ari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day, October 22. Of course, ang naila na kaayo nato nga si Pope John Paul II. No, sa karong adlaw mahigala ang matud pa kasumaran, no, kasumaran sa birth sa pagka-santo ni Pope John Paul II. Kaila siya natawo siya na atong tuig 1929 ug nabuniyagan isip pangalan nga Karol Wojtyla, and then nahimo siya nga kaobis taga Krakow kini siya no Poland, Krakow Poland ug na-ordain isip usa ka pari nadtong 1946. Unya matud pa nahimo siya nga si Santo Papa, usa ka Santo Papa no. So karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan ang kanhi Santo Papa nga nakakita ko personally kaduha gyud ko makakita ni ini mahigala dito sa Cebu ug naordina na kanunahan siya ni adtong April 27, 2014 si San Pablo Pope John Paul II. Mao kadto mahigala nga to ang balitang simba atong Saint of the Day karong adlaw ug padayon kita sa ato ang mga buluhaton. Abino ari na ta mahigala sa ato ang Catechism. Abino mahigala Catechism nato karon ay kumusta na ino kamudinha no? Nangandam na mo ha para sa ato ang kini kalihukan sa adlaws minatay. Okay no? Padayon gyapon kita mahigala sa The Creed no? Ang ato ang pagtuki ginagmay sa ato ang mga balita kabahin, mga pagtulunan kabahin sa mitu ako or credo. Abino ang ato karon nga tukion mao kining gitawag og gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ang atong Ginoong Jesucristo nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Okay no? Ato kanang mabasa mahigala sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 34-35 no? Ang anghel mitubag ngadto kang Maria. Bukunsad kanimong Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang
bata nga imong isabak pagatawgon nga anak sa Dios. Ayan, no? Sa ato pa ang atoa di ang Ginoong Jesucristo gipanamkon isip anak sa Dios. O gani gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. No, matud pa diri mo kunsad kanimo ang Espiritu Santo. Sa ato pa ang atong mahal nga Ginoo, ang atong Ginoong Jesucristo. Ang atong Ginoong Jesucristo gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Kung atong basahon sa Juan kapitulo 10 bersikulo 14 sa 15, makin atong mabasa. Himayaon niya ako kay ania kanako nga ang mao o sani. Himayaon niya ako kay ang ania kanako iya mang dawaton og isulti kaninyo ang tanan nga iya samahan ako busa miingon ako nga dawaton sa Espiritu Santo ang ihatag kaniya ug isugilon niya kini kaninyo. O sa ato pa kining mao nga pagtulon ana bunga gyud o kining gasa usab sa Espiritu Santo ngadto kang Mama Mary, no? Sa ato pa si Mama Mary kana bitang usa ka buutan nga sulugoon nga misugot no nga dawaton niya nga mamahimo siyang inahan sa Dios. O matud pa mahimo siyang piniling babayi nga maoy mamahimong inahan ni Kristo. Ayan, no? Nala, no? Sa mo ka na atong gito kay mahigalo conceived by the power of the Holy Spirit, no? Ato pa ingon ni ana. Abi no ari kita sa ato ang ikaduha nga topic karon, no? Ang atong ikaduha nga topic karon kabahin na pud kini sa no ato namang nahisgutan kaghapon mahigala no kining novena, no? Novena. No, karon lain na po atong topic. O yan, no. Kaya ato sa ning tangon ni. Okay, dala no. Ay atong topic karon nga gihisgot-hisgutan kabahin na pod sa sakramento sa confirmation. O ayan, no. Kikilaalang ni adtong mga walay mga kumpirma na hala nga maminaw og mayo. The second of the three sacraments of Christian initiation. It completes baptism by which in the laying of hands and the anointing with chrism oil, which first happened at baptism, we are confirmed with the fullness of the Holy Spirit. O, sa ito pa, kini di ang kumpirmento kanang sakramento sa kumpirma, mao kini ang ikaduha sa tulo ka sa mga sakramento sa initiation. Kaya usa ganito ang mga sakramento sa initiation. Number 1 is baptism, ikaduha is confirmation, and number 3 is the Holy Communion. Unya celebrated chronologically and lead us to a deeper faith walk as Catholic Christians. Now, confirmation, like baptism, it is also needed before receiving the sacrament of matrimony. No, kining sakramento sa kumpirma gikinahanglan usab kini sa dili pa nato dawaton ang sakramento sa kasal, no? Our ability to practice faith is increased in every aspect of our lives and to witness Christ in every situation. No, it represents our personal commitment to grow in the knowledge of love and practices of our faith. Our relationship with God is made strong. No, sa ato pa diha sa kumpirma ang atong relasyon sa Ginoo mas napaligon pa, no? And the fruits of the Holy Spirit are strengthened. Unsa ganito ang mga bunga sa Espiritu Santo: wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, and fear of the Lord. And we become better witness to Christ in the world. We are reminded of our participation in the unity and mission of Jesus and strengthened to follow Jesus deeply. Ito pa, kining kasantandang sakramento sa kumpirma, importante gini kayo, kay mao man kini ang magligon usab sa atong relasyon ngadto kang Kristo. Hala, no? Hala, di na lang kita kutob kay ay mo kalimot mi higala ha, ay mo katingala og wala meron diri sa inyo ha. Kay kuan kanang ni Amiros Dumaguete, no? Dumaguete kay nagkuan meron nagmeeting mi gahapon
Lunes unya karon ni apa misto magiti wala pa mi kauli. Ha? Klaro? Nahala no, nahala padayon ta sa ato nga mga buhatonon. O adto na lang ko nakita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akaw.